kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan ng usab sa pagtulunang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor padayon gyapon kini nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyo na sa mga pagpatalingog diri kanamo nining tulmanon usab sa mga langkitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas Dio Senior kinsa mao ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pasya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kanyang tanan karon nga nagasunod nining tingura aron sa ingon ina sa kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa mga basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mao man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo. Ug kini nga tulumanon mga kaigsunan padayon ninyo nga magbati sa mong sibihan sa diwaili magsugod kita sa oras alas 2 hantod sa alas 3 ang takna sa kapunon sa adlaw lamang nga Domingo. O ingon usab sa uban nga dapit sanglit ang atong programa mikabat man sa 29 ka mga radio station ang nasudlan dinhi sa Visayas o sa Mindanao nga area. O sa Toledo padayon gyapon nato nga bati sa DYHR nga programa sa oras alas 6 alas 7 sa buntag sa adlaw nga Domingo ingon usab sa buhing tubig sa may Pinumangahan Cebu padayon gyapon kana mabati nato sa radio natin no sa oras alas 12 alauna og ingon man usab sa Mindanao area sa Cagayan padayon gyapon nato nga bati sa Dixkio sa oras alas 12 hantod sa alaunang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga gidumala kana sa atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa atong mga kaigsunan nga mga ebanghelista o ministro. Og ingon man usab sa uban nga dapit padayon gyapon nato na mabati tungod kay kinigihimo namo kini sa pag-ubos pagpaningkamot sa atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan nga mabutangan gayud ang tagsatag sa kadapit og mga programa aron niya na masayar nila ang mga doktrina nga gibarugan sa pagtulunang PBCM nga niya na lugar kami dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nagpamanutuon nga natuman kana sa among bulangiton ug balaanon nga magtutudlo Divine Master Tomas Dio Senior. Og sa pamusta sa tanan nga mga kaigsunan no dinhi sa Visayas area sa atong chapter diha sa wireless isa ila ni Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia uban sa mga kaigsunan nila ng Suping Perolino o ingon man usab dito sa Lubang sa ilang mga kaigsunan diha sila Sister Margarita ug Brother Comidis Igunia ni Comidis Igunia ug sa diha sa Tipolo sa mga kaigsunan diha sila ni Sister Ivy Valenzuela ug ni Sister Janice Valenzuela mayong hapon kanyang tanan ng mga kaigsunan ug dito usab sa Konsolasyon sa atong mga kaigsunan diha nila ni Sister Lucy ug ni Brother Bubut Panta ug ingon man dito usab ni Sister Angela Flores diha sa Konsolasyon ug maayo usab adlaw kaninyo sa maong pagpatalinghog karon ug ingon man usab di dapit sa Cordoba sa may Katarmano sa mga kaigsunan nila sa mga Duroy nila ni Brother Manolito Duroy mayong hapon kanini Brad og ingon man usab dito sa Carmen Bohol sa mga Divino family nila ni Brother Longlong Divino nga mo atong chapter president diha ug sa iyang vice president si Brother Gregorio Painagan uban sa mga membro diha nga tanan og ingon man usab dito dapit dai sa Bugo sa atong chapter diya sa San Remio Bugo nila ni chapter president Juan Junilo Bintulan uban sa iyang vice president si Birto Inot ug may ngapon kanyang tanan ug sa tanan usab nga mga Facebook subscriber ug ingon man sa YouTube ug kalakip na usab dito sa atong PBCM compound nga na lugar ang atong executive at the same time nga mao ang atong executive and vice president sa mga pagtulunan kaninyong tanan mayong hapon mga kaigsunan ug ang atong tema padayon gyapon nato ni nga ato gyapon nga tubagon ang mga aligasyon sa atong higala nga kani
kining atong higala atong maning kauban sa unang panahon tungod kay kini PBC man ni siya busa sa pagkakaroon nga naa siya sa kakahimtang lugar nga ingon tangpunga nga naglain na siya sa iyang kaugalingon nga prinsipyo tungod kay doon naman sa prinsipyo sa nga gibarugan busa ingon ini ang atong mga sistema karon nga muratag dili na lugar ta ingon ta nga murag dili na lugar ta PBCM tungod kay naaman kita karon sa pagbinaluay sa mga rason nga kana nagsumpakiay ang mga sistema lugar diya sa atong pagpadayag diya sa kasulatan. Usa ingon ni ana nga gani atong ganina siyang mga gilutan nga payag gibalik gyapon niya kadtong mga kanang mga dunay mga akusasyon niya sa atong mga kaigsunan nga naghimo daw og dili maayo. Busa mo na iyang usa sa gisgutan kaganina nga kinahanglan nga dili gyud kuno ka matud pa niya siyang gibasa ganina nga kinahanglan nga dili gyud lugar ka maghimo niya na nga maong pagkighilawas kay kun ato gunang sundan mga kigsunan kun ato ginampupusan mo na giingon na naratsada ta ni ana hasta usab ang atong igsuon nga nagistorya ni ana kay imposible man nga wa gyud siya makaagi og pagpakighilawas. Gibasa niya ang sa dili pa nako yatag ang sintro gyud nga angay gyud natong hisgutan. Gibasa niya manggod ganina ang Galasya iyang gipang subay-subay nga ang mga nakahimo og mga dautan nga atong mga kaigsunan busa iya na daang gihusgahan nga naghimo sila nini ug kay naghimo man dili gyud daw sila makasunod o makasulod lugar sa gingharian sa langit nga matud pa ngadto sa Dios. Iyang gibasa ang basahon sa Galasya man siguro to ang iyang giingon nga gibasa nga matud pa dinhi sa 5:16 man siguro ni iyang giisgutan mga kaigsunan nga gingon dinhi apan ako magaingon pa naggawi kamo diha sa espiritu gayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. Lugar tambag ni lugar ni Apostol Pablo dito sa taga Galasya nga mga magtutuo gingon dinhi kay ang mga pangibog daw sa unod kasupak sa espiritu ug ang mga tinguha sa espiritu kasupak sa unod kay kining duha magkasinupakay man ang usa sa usa aron kamo dili makahimo sa duol ninyong pagabuhaton apan kun kamo ginamanduan sa espiritu kamo dili ilalom naskon ug dayag kayo ang mga buhat sa unod. Gingon dinhi gi-explicar nga ang mao kini ang buhat sa unod pakighilawas unang-una mo na kahugaw, kaulag o kay di man ka mitabog di ka makigilawas o dili ka walay kaulag nga busa nay kaulag pagsimbag mga Dios panglamat mga dinumtanay mga pakigbingkil apil mga pangabubho kapungot iya-iyahay sinupakay pundok-pundok busa kun ato ning tagsa-tagsaon nakakumit usab ang atong igsuon ni si Aquilino Valenciano naman nao giapil dili lang ka pagigilawas pananglitan na nakaluwib ka niini nakalihay ka ining pakigilawas kay matud pa nimo putli ka olimpyo ka tukutan gyapon nato sa way paguyon pero paghisgot kun atong ipadayon sa ubos ang dayag sa bersikulo 19 ang dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini ang pakigilawas kahugaw kaulag pagsimbag mga Dios paglamat dinumtanay. Di ba ang usa na aton gihimo mura na nagdinumtanay rong sa usa kay inay managsuon ta sa atumagan lugar sa Dios atubangan ni Master unya ato nang kanang ato na lugar nga gikinaiya nga dili na tamuila anang atong igsuon kay nagsupak lagi sa atong prinsipyo atong kagustuhan. Muna nga ang resulta nagdinumtanay mga pakigbingkil o usa na di ba usakas masangit ni Brad Valencia pangabubho kapungot iya-iyahay sinupakay pundok-pundok o kundi kamo susunod og mga pundok-pundok kamo ra naka-exemption ka pero kung na imo ning himuon ka nakakomit gyamon ka ug dili maayo nga sistema sa imong pagtuo busa na ata ani dili tay ingon nga linison malinis ta sa atong kagalingon kay maglinis ganita sa akong kagalingon kun ang Dios mo'y atong basyan sama lugar sa gipayag ni Apostol Juan sa naunang 1 siyang kapitulo 1 bersikulo 8
kung kita magaingon nga wala kitay sala, kita ra ang nagapahisalaag sa atong kaugalingon ug wala kanato daw ang kamatuoran. Busa dili kung tanang mga buluhaton kung naalugar na sa atong mga kaigsunan, ang Dios na si Master na mo'y maghimo ana kay iya ng katungdanan kung unsaon ng mga klasyas mga tao. Dili kay ato nang ikondinar dad-o na to dinis kanginan mo manggani ang Biblia nagtugon nga kun na may kanang pakigdangi ninyo matud pa husaya ninyo sa maayong paghusay ug ayaw ninyo kana matud pa ayaw ninyo himua, ayaw ninyo ipangbulgar kanang inyong mga tinuguan nga mao nang sikreto. Pero kung say imong reaksyon, dili gyud pwede nga nili ibulgar daw. Kay kun may tabo lang kuno na kun parehas mog prinsipyo, wala gyud kunoy pagbulgaray ana, pero kun magkasino pa kay mo, naa gyud kunoy gisugo gyud kuno sa Biblia nga ipabulgar. Basahon ko una kaning gisigutan sa Biblia. Kay mo man iyang sigig kanang basihan gud na atong susihon kun kining pag-istoryaha kung pasado ba pod o maton nakapasar ba ang atong igsoon ani kani si kanang Aquilino Valencia. Ha? Susihon ta kay iya man gyud ning lalison. Ibulgar mo sa nambag kun na may mga kaigsunan nimo nga naghimo niini o nakahimo niini munay giingon pasagdahi siya. Kay ang Dios si Mastera mo'y nakahibalo niya ng tanan. Ug ikaw mismo magbantay ka sa imong kagalingon nga dili usab ka makakumit niya nang maong bahin sa mga gipanghimo sa imong mga kaigsunan. Isig bantay lang ta ba kung makasabuta dili kay dadto nato sa kanginan aron ang mga tao nga matud pa ang tumong unta nato dinhi sa nagasto tag mga kantidad dili man didto para sa atong mga kaigsunan nga atong pangsungayon ng ilang mga rason. Dili ang atong tumong dinhi nganong nagasto ta og dagkong mga kantidad para makabig nato ang mga tao nga wala pa masakop sa maong pagtulunan sa PBCM. Tungod kay ang PBCM lamang kanang mo'y nagdala sa lindas sa kaluwasan. Kay kung atong basahon atong adtuan ang iorasyon diskomunyon sa unang panahon nga gipang-release ni Master sa tuig 1980s nga matud pa kung ang tao dili mo dawat sa PBCM dili siya maluwas ug dili sila makabaton sa kaluwasan. PBCM lang sama ugway kalainan kana sa panahon sa Israel nga ing Israel lang maoy naay Dios ni adtong panahon na. Ingon ni ana musa kay matud pa dinhi kun ato nang sigig balik-balik sa ginan ngang pagdaot ngadto sa isa mo tay gingon wa gid tay mapapaabot ni ana. Kay ang Dios o ang Biblia bisan pang Biblia kung nagtambag nga giingon dinhi sa 25:9 paglintugi sa imong katungod uban sa imong isig katawo lamang. Ug ayaw pag-ibutyag ang tinago sa ubang tao. Pero matud pa niya, di man kuno na, ingon man kuno, di man kuno may tabo nga dili ibutyag. Pwede ilang tugi. Pero kung magligtugi mo, mutaybo, may tabo, raman kuno ka na, nga dili magbinutyagay kung parehas mo og prinsipyo. Ha? Sa kinabuhi. Musa walay pagbunta, wag yun kuno pagbutyagay, ana. Pero kung dili, yun kuno mo pareha, ibutyag, kuno kay sugo, Diyos Biblia. Gibasa niya ang bersikulo 8 dinhi sa Bibliang Katoliko atong basahon kung kana gitugot bagyapon nga kanang ibutyag yun ang mga tinago og sekreto. May nang ato ning basahon kay iya maning kanang gibasa-basa kanina. Dinhi sa panultihon kay Biblia maning Katoliko basahon nato ang panultihon sa ang kapitulo 25 bersikulo 9 gingon. Kung ikaw ang imong isig katawo dili magkauyon sa inyong huna-huna matud pa sa Biblia kanang husaya ninyo kini tali kaninyong duha kamo talo ra ninyong duha ipahusay kung dili mo magkauyon bingon ug ayaw ibutyag ang matud pa ang bisan unsang tinaguan gibalaod gisugo gyud na nga dili gyud ipabutyag kun dunay kun ikaw
kung ikaw ug ang imong isig kataw dili magkauyon sa inyong una, husaya ninyo kini, tali kaninyong duha lamang ug ayaw ibutyag ang mga tinaguan. Pero usay giingon niya, giun sa niya lugar ni pagbali ning maong nakasulat sa Biblia, isa di pwede mabutyag yun ka na. Nga naman, may tabulan ng dili pagbutyag kung parehas mo og prinsipyo. Pero kung dili mo magparehag prinsipyo, di mo magkauyon, aw mo na ibutyag yun na, kay gisugo sa Biblia. O sa gibasa niya, giingon din atong susiyon kung gisugo ba sa Biblia, ibutyag bagyat gingon. Sa versikulo 8 gingon, sa kapitulo 25 gingon, ayaw pagdali-dali pag-ayo pag-adto sa hukmanan. Tambag niya, dili ka ipadali-dali pag-adto sa hukmanan tungod sa matud pa sa butang na imong nakita. Unsa man unyay buhaton mo, pangutana man kay tambag nga ayaw pagdali-dali pag-adto sa hukmanan tungod sa butang nga imong nakita. Unya ingon dayon, unsa man unyay buhaton mo kung may laing saksi nga makapamatuod nga nasayop ka. Pangutana na pero giyon sa niya, ibutyag gyud kuno, tinaman kuno laing mga saksi nga kanang musaksi nga sayop ka. Mo na ibutyag yun pero kana sa Biblia ibutyag bagyod. Sa bersikulo ni bigingon, kung ikaw ug ang imong isig kataw dili magkauyon sa imong una-una, matupahusaya ninyo kini, tali kaninyong duha ug ayaw ibutyag ang bisan unsang tinaguan. Gingon gyapon bisan pag ngingon matupad mo nga kanang kun dunay saksi nga moabot nga makapamatuod nga nasayop ka. Pero kaliwala na gihitugon gyapon nga dili gyapon ibutyag ang tinaguan. Nganuman nga kinanglan man dili gyud nimo na ibutyag. Dias bersikulo 10, delikado man og patak-patak kag yawit imong ibutyag unya dili di ay na maunang istorya nga naingon ana ang sistema lugar sa buot nimong ipasabot. Busa na nambag matud pa ang Biblia ngano nga dili ipabutyag. Gingon din sa bersikulo 10, tingali unyag may makabalita bahin ni ini og matud pa ikiha ka ug maulawan ka pag-ayo. Munang nanambag yun ang Biblia, Brother Valencia, nga magsigig kag yaw-yaw sa mga sikreto, mga tinuguan sa imong mga kaigsunan. Unya ang Biblia nagtambag nga dili ipabutyag, unya ingon magyud kag imong ibutyag. Nganong di man ibutyag? Nganong dili man gyud na ipabutyag? Tuod kay kung ibutyag guna nimo, naa may pagsulti nimo, nga makakumit kag mga libelos, nga mga pag-istorya, pagtabi. Busa ang puntahan unya niya na, gingon din is versikulo 10, matud pa, tingali baya, matud pa, tingali unyag may makabalita bahin ni ini. Ano pag-istoryahan mo? Og ikiha ka, og maulawan ka, pag-ayo. Mauna bitaw ang Biblia. Nanambag yun. Nga doon na may mga problema, labi na mga personal nga mga problema sa imong isig kakauban, ayaw gina og kanang yating pangitaig paagi nga imo nang isulti ang mga sikreto kay mo may tugon sa Biblia. Pasagti nga ang Dios mooy magrisgo ni anang tanan nga gipaghimo sa iyang mga katawhan. Kay ang Dios na mooy muhimo ni ana. Kay puna kita nga iminta di mo makabaton og kaluwasan kay inyo nang gihimo. Mo na gingon Brad Valencia nga matud pa sa Biblia ra ba sa 1:18, bisan ra ba kun unsa ang imong sala, bisan pa unsa kapula sa imong sala, kung basahon nato ang Isayas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 18, wa biya gyoy imposible sa Dios. Busa kita dili kita angay nga musgaan na nila. Ngano man kay naa mo putay sayop, di ba? Ay kung ina nga perfect ang pagkatao. Kay matud pas 1:18 kun ingon tang naghimo sila limayo, pero naamay gingon sa at Dios nga gingon matud pa ni propeta Isaias, umari ka mo
Matod pa karon ug usahan ta paghusay nag-ingon siya ba. Bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa nibe. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo. Sa kariro busa dili na imposible sa Dios. Busa kita lay alakan siya ng kanang bahina Brad Valencia nga magsigitag ingon nga di gyud ka makasulod sa gingharian sa Dios. Brad, ikaw sar kay imong naong litirbe. Oh, nya sa mo na. Nga umanta kay balo sa sistema ni Cesar. Unya ang iyang kasepanan iya nang gibasulan panunitan ug nanghimo siya ni ana. Ug ako naghimo sa kuana, simpre mag ato ginang basulan kay baw mantang sala na. O niya, luwason ta sa Dios. Nade imposible sa Dios. Muna Valencia, nga dili ta angay mukundinar niya ng mga bahina. Isip tao ta sa Dios nini atong panahon karon. Busa, iya pa kung busabton daghan mga lugar under nga matud ba below the belt ba nga imong mga attacking sa attack lugar sa imong mga kaigsunan sa Maneribiren, sa Manakbo nila ni Cesar, kay imo man gunang gingusgan ngay kay kami kuno matud pa si Reverend mao kuno ang kanang nagdala niya ng daotang espiritu nga matud pa kanang gisgutan lugar sa Mateo 12:43. Pusa gingon na sa atong pagpapayag nga kanang daotang espiritu nga gipayag sa atong Ginoong Hesus nga matud pa kanang asa na matuman o kinsa ang katumanan niya na kay imo biya nang gipa pangutana di ba imo ni kinsa man ang katumanan aniloy di ba kamo pituman mo ta mga nagyawit dia lugar sa Kanginan di ba kamo ang katumanan ni alang-alang og matud pa adto ni nato i-aplikar ngadto kang sa panahong Kristiyano kay naman gani koy na-record ani nga atong ikapapli lugar kay napamantay oras gamay ato ning ipapli nga giisgutan ni Brad Valencia niya araba pagkaistorya ni Brad Valencia nga matud pa sa atong gipahayag sa Biblia nga na masabot na noon nato nga ang mga katawhan daw kay kanong daotang espiritu nga gibutang ang diha lugar sa nasa kanang giisgutan ni Kristo Dias Mateo 12:43-45 ang katunumanan kuno ana ang mao kunong mga katawhan nga nasa layo kay buhat dagbuhat 2:39 siya tapos tanto niyang kanang singa nang patunong-tunong gisulti niya nga asa na nga pagkalayo nasa kinatumyan sa yuta sa silangan nga halayo sa kinatumyang dapit sa yuta nga kinsa man kuno kana mao kuno ng mga kaliwatan nga tagahalayong silangan nga natawag nga gikasaaran dili kuno na saad lugar pinaagi sa unod ug dugo ha kay 9 Roma 9:20 9:6 hangtod sa 8 kun dili saad kuno kana sa Dios pinaagi sa dili kuno pinaagi sa unod dugo kuno dili pinaagi sa saad busak kanang mga kaliwatan nga naa sa ilong silangan matud pa niya mao kana ang gisudlan sa espiritu nga daotan Allah giingon man niya ni ana naunsa naman tawo ni si kanang igsuon nato ni Brad Valencia kini nga ato dili man ni pagpakaulaw ato lang nang gi-recall niya ang kuan ba ang iyang gipahayag nga kanang sumala lugar sa Biblia kay aron pud iya pong mabantayan ba ang iyang mga sulti unya kay lain dia kayo ni pamation tiyaw mo na nga lutaw ron nga kanang nasa ilong silangan nga mga katawan mao nang katumanan sa mga katawhan nga matud pagingon nimo ang mga katawhan na silingan mao nay nagdala lugar sa kaluwasan nga ang ilang gidalang doktrina balita na sa Espiritu Santo para sa kaluwasan ingon pagkaana uya karon pagando ug kini sila mao na ang gitag na matpanimastar nga kana sudlan sa mga daotang espiritu agoy na unsa naman in taon pagdalas istorya ni Brad Valencia ako ning ipabate kun gikani mga kaigsunan sa
Gikan ni mga kaigsunan sa gikuha niya nga sitas sa Mateo 12:46 3 hantod sa 45 atong ipadayon. Tanawan nas tumoy pamatia ti ang imong resulta sa imong pagkuan ba kay pagsupak-supak ni Reverend kay ingon ra ba nimo si Reverend nga black and white busa atong ni ron nga kuanon og kinsa roy nagsulti Dios tinuod ani kay aron ba malinawagan o masayran sa mga tao nga nagsunod nining ko na kaliwatan nga kautan nay kaliwatan kuno nga moabot nga mao kana ang mahitabo nahay man kini mga kaliwatan nga mahitabo kanang maong pamahayag sa nakasulat sa Biblia unang giingon sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 30 pamatay gani mga higala. Kanawas, konklusyon, pamati ake. Sa inyong mga audio. Ug sa inyong mga anak. Kanike, wag yun na kuha kating-kating ake ah. Ug sa inyong mga anak, katong mga anak mo tong abot sa wali sa mga apostoles, mga hintil. Ug sa matag usa nga pagatawgon sa Ginoo nga atong Dios. Asa? Sa matag usa nga pagatawagon nga atua sa layo sa matag usa nga pagatawagon sa Ginoo nga atong Dios. Asa man yung pagkalayo nga naa ang mga katawan tawagonon pa nga wala pa na mahitabo sa atong panahon sa atong Ginoo Hesukristo. Mo nang nakasulat sa Isaiah panahon sa atong Hesukristo. Oh. Nga matud pa tungod sa kapitulo 43 bersikulo 4 hangtod sa 6. Tungod kay ikaw bilin sa akong pagtanaw og dungganan og gigugma ko ikaw tungod ini maghatag ako sa mga tao puli kanimo ug ang katawhan ili sa imong kinabuhi ayaw kahadlok kay ako ani uban kanimo dad-on ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan ug tigumon ikaw sa kasadpan ako magingon sa amihanan biyayo ug sa bagatan ayaw pagpunggi dad-a ang ako mga anak abay gikan sa halayo ug ang ako mga anak babay gikan sa kinatumyan sa yuta naada is kinatumyan sa yuta sa silangan mga kaliwatan ng puli natong katawhan Israel unya kana sila asa na nga dapit nga mga katawan nga mahitabo nga moabot ka ng mga kaliwatan dili na kaliwatan og dugo og unod pagdili sumala sa Roma mga mahal nga tigpaminawan basahon ko kining Roma kapitulo 9 ug ang bersikulo 6 hangtod sa 8 apan dili hinuon nga daw napakyas ang pulong sa Dios kay dili ang tanan misanay gikan kang Israel nasakop sa Israel ug dili ang tanan iyang anak ni Abraham bisan tuod mga kaliwat sila niya apan ang pinaagi kang Isaac maoy paginganlan nga imong mga kaliwat sa ato pa ang mga anak sa Dios dili mao kadtong mga anak pinaagi sa pagkatao kundi sa pag-iisipon nga iyang kaliwat mao kadtong mga anak wala sa saad. Matawag kag anak sumala sa saad may saad ang katawan ug tagadiin naa sa silangan o sa silangan nga layo halay silangan ug unsa kanang silangan nga layo mga higala ug mga kaigsonan niya asa na nga lugar ug location sa dapit 24 bersikulo 15 ug 16 busa himayaan ninyo siyo ba sa silangan bisan pa ang ngalan niyo ba ang Dios ay dito sa mga pulos dagat gikan sa kinatumyan nga dapit sa yuta nakadugong kami og bangawit himaya alang sa matarong nasa silangan sa mga pulos dagat nga mga kaliwatan nga sa kinatumyan sa yuta ug asa man ang kinatumyan sa yuta mao kanang silangan nga naa ang kaliwatan sa saad gitawag na sila mga anak sa Dios sumala sa iman na to nga kana sila gitawag na sila mga anak sa Dios ha karon 114 in Legazpi time Manila to having the leading commercial center in the Philippines it was the center street of the Far East ang Pilipinas palaran nga muni mga katawan din sa alayong sila nang wala nagihisgutan sa Biblia mga anak sa Dios mao kini karon ang Pilipinas niya ang gihisgutan sa tagna halayong silangan niya din mga nasuon ka naadunhi sa Pilipinas ang katumanan sa tagna sa mga katawhan nga kanang mga katawan nga mga anak sa Dios kung asa mulutaw matuman naa sa halayong silangan nga dinis Pilipinas atoy padayon ug sa lugar na ang reaksyon o resulta niya kanang gingon nimong mga anak sa Dios nga naa sa halayong silangan dinis sa nasod sa Pilipinas ang mutawan niya na ipadayon ta lang pamatiya og mayoke tawan busa walay lain nga nagpamatuod kami dinhi
Dining atong panahon karon, ang mudala na sa kahingpitan nga mao mudala sa kaluwasan sa tao, mao na ang dapit sa Espiritu Santo. Galili. Oh, tiyaw sa iyo kang pag-istorya, ang mudala na sa kahingpitan may tungod sa kaluwasan, mao na ang balita sa Espiritu Santo. Oh, padayon ta lang. Ug unsa dayon ng mga kanang mga may tabo niya ng maong kaliwatan nga matudpan nimo, mga anak na sa Dios naa sa halayong silangan dinhi sa Pilipinas. Ug unsa lugar ang mahitabo niya ni ana ato nirong pamation si Brother Aquilino Valencia. Pero kay nakasulat na sa tagna sa Biblia nga ang dala niya na sa kaluwasan nining atong panahon karon, mao na ang Dios Espiritu Santo. Usa mao ni mga kaliwatan nga gitagna sa Biblia nga masudlan unya sa gisugutan ni Master. Nga masudlan sa Espiritu nga dautan. O tiabo ka na. Mao ning mga kaliwatan kaning giingon nga anak kaliwatan nga anak sa Dios nga namulutaw sa halayong silangan dinhi sa Pilipinas, mao ni ang mga kaliwatan nga nagtudlo partes kaluwasan sa Dios. Ug mausab ning mga katawhan nga giingon ni Master nga mo'y masudlan sa daotang espiritu. Tiaw mo nang pagka-istoryate, tinuod ka na pag sure og ni Cesar ba oy, pag sure ana kioy kanang imong sugilanon oy, nganong mao namon in tawo ng mga kaliwatan nga kanang naasalyong silangan nga mga kaliwatan man na sa Dios nga anak sa Dios matud pa ninyo mo unya nganong mang masudlan man na sa espiritu nga dautan in taon oy ngano giunsa man na nimo asa man in taon ka ana nga pattern nga nang istorya mo lalagi na magsigi kag pangatake ni Reverend di man gud ka mudawat sa unsay mga pamaagi ni Reverend maglain-lain di ka baon niya rabaon ta kanang imong paglain may unta lagi na sakto na nung sa manon nga masudlan naman hinuon ta na og naa lugar roy atong kaatbang ron usab na ingon mo bad nga ang mga katawhan sa Dios kay gisaad man sa buot 2:39 nga ang saad alang kay ninyo ug sa inyong mga anak kining kaninyo librado kinis mga Hudiyo ug sa inyong mga anak sa hintel ug nya napaingon ug sa tanan nga to sa layo unya kun asa na kinsa na sila mao nang mga kaliwatan mga anak lalaki babae kay 43:5 lagi ka 43:4 ka nga kana sila mao ang katawhan nga puli sa Israel. Unya pag-ando nga maunang kaliwatan nga katawhan sa Dios anak sa Dios nga nasa halayong silangan dinhi sa Pilipinas naunsa man noon nga maununay gingon nimong pasudlan ni Master sa espiritu nga dautan in taon oy sa ato pa lugar si Master nagtawag sa iyo nagtawag sa mga tao unya sa tapos niyang matawag nga diin mudawat sa doktrina sa pagturunan sa PBCM nga mo kanang ang doktrina Espiritu Santo na unya ang Espiritu Santo sumalas Efeso 1:3 para sa kaluwasan kung dawaton kini sa tawo noon sa Panginoon nga ang resulta masudlan man doon sa daotang espiritu ato tarungon ni tawo na nato kiyoy na unsa man ni tawo ning pagkadalahas istorya mo lagi na di man gud ka mamate dili ba mo kanang mudawat ba og mga koreksyon ba sa atong mga kaigsoon labi na gyud sa atong executive and vice president sa bang pagtulungan ipadayon ta nga matud pa niya mao kuno na ang kanang mga katawhan nga matud pa giingon ni Master nga pagbantay mo kay sa 2000 ako nang buyan ang daotang espiritu unya kana arabang mga kanang mga arabang daotang espiritu musulod ba na ninyo nga dautan busa pagbantay mo wadi ka kay balo nga si Master nagpamuto diyon nga kinahanglang magmatarong mo ha kay aron manag-uban ta busa kundo na may gingon nga masudlan kadto lang mga dautan way labot ang matarong ana dili na mga katawhan sa Dios ang buot gipasabot yana karon ato ning tubago ni imong gingon nga matud pa kay kani og nanay oras ato ning balika ning puntuha karon kun unsa gyoy kanang mga buluhaton anang mga kaliwatan nga nasa halayong silangan kun naman nagtawag masakop sila kana ba ang ilang kanang masakpan lugar kadiin na sila sa bagta sa Espiritu Santo nagpamatod kana ba pararas kalaglagan idili kay kaluwasan na ato na aron balikan ari una ta magbalik ato ta ning ipaklaro ning gingon nimong espiritu nga dautan kay mao ra ba ni imong gipaningil nga kinsa na sar
Kinsa ang katuman ana, di ba kamo ni si Luloy nga nagpatawag og Charlie. Kamo kay pito mamo. Giap-ihap nimo nga kun matud pa kun ipon nato kay matud pa ako sa basahon ha. Sa Mateo sa ang kapitulo 12. Unya ato ning karuhon pagpasabot ini si Brother Valencia kay intawon wala intawon ni so hindi mo ni siya magmudawat na tugod kay paragod niya ubos na kaita niya sa iyang tanaw unya wa man ni paubsanay ang ato din ni pantay man untata kung dunay kulang og kay balo ato tudluan sayon rana panalitan ako kulang ko kay balo tudluan ko nimo noon sa banoon nga ikaw man mo idig magpatudlo noon kay para nimo wana asaguna sila nako kay may tabo asaguna sila kay mo lagi na nga matud pa sa imong gipayag 12:43 atong basahon sa diya nga ang mahugawng espiritu magagula na sa tao kini musuroy latas sa mga dapit nga mamala aron sa pagpangita ug magpangitag pahulay apan wala siya'y makaplagan niini 44 unya nagaingon siya mobalik kinuon ako sa akong balay katong iyang lawas nga akong gigikanan ug sa pag-abot niya iyang nakita kini nga wala puy si matud pa wala puy sinilhigan gilimpihan pa gyud nga ug maayo nang pagkahimutang ug unya mulakaw siya ug nagkuhag laing pito ka mga espiritu nga labi pang dautan kay kaniya ug sila musulod ug mupuyo nini ug ulahi matud pa katong datong espiritu musulod ug mupuyo daw uban mupuyo nini ug ang ulahing kahimtang ngadtong tawhana katong sudlan sa espiritu nga dautan mula bipaka ngilad kay sa sinugdanan mausab kana ang mahitabo niining kaliwatan nga dautan busa gihatag nga paghulagway ba sa panahon Kristo man nga nahitabo nga gingon nga mausab kuno kana kay ang katong dautan migula siya misuroy siya unya siyang pagsuroy matud pa niya nga matud pa nangita siya pahulay unya wa siya kitla kaplag og pahulay unya nagaingon siya mubalik hinuon ako sa akong balay nga iyang gikanan o akong matud pa sa akong gikanan ug sa pag-abot niya limpyo naman wala po unya siniligan na ug maay ng pagkahimutang ug unya mulakaw no sab siya ug mukuhag laing pito sa to panagwa siya laing pito ka mga daotang espiritu busa ang konklusyon ni ate unya matud pa niya ug mao kini matud pa ni Kristo ug mao kini mausab kana ang mahitabo niining kaliwatan nga dautan ang iyarabang konklusyon ni ate nini nga matud pa mausab kuno kini ang mahitabo ni adtong kaliwatan katong mga tawhana nga mga kaliwatan nga kanang muabot daw nga kaliwatan nga muabot daw nga labi pang dautan duno day kaliwatan nga kanang muabot sa hanay sa panahon nagtuo siya nga kini pagkaistoryaha ba kanang adto pa taas nga panahon nga matuman hitabo maitabo ning pag-istoryahan ni Kristo sa wala siya pagsusi nga kanang pag-istorya akto na sa pagsulti ni Kristo anang pito lugar ka espiritu nga dautan unya nagtuo pod si ake nga matud pa ingon siya di ba kamo ni Sar Loy kay pito gumuan yap-iyap po siya kamo ni nga nagdala aning pito ka kanang dautang espiritu ang gisudan sa espiritu nga dautan oy alang sa imong kasayuran ke kanang pagkaistoryahan ni Kristo diya sa Mateo 12:43-45 wala intaw na maghisgot og individual na nga espiritu kalawa sa tao nga gisudlan oy nga mo na imong itumbok na mo nga kamuna kay pito mo kun ipon ba na to ipon ni mo di ba kay pito sila si Luloy Charlie Riveren sila si Ronnie Mangalos, si Debs Rizaba, unya si Rene Tilibrico, 4, Ronald Kanyaman, 5, Hernan Pipe, 6, Cesar Patio, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unya, ang uban di ay,
nga uban na tong mga ubang mga ministro nga naalugar sa pagtulong ng PBCM nga walo na gay ko ano yun niya ingon ka di ba kamo niloy sir kinsa man para asa asa ni mulutaw ana-ana pa ka kay nagtuo magug ka nga mag-individual ni silang kanang makita itaw kioy naunsa naman taong ka dili na kun doon na may daotang espiritu nga giingon ni Kristo nga kanang matud pa gipapahawa lugar ni Kristo gisudlan ni sulod lugar sa tao dili intaw na nga individual nga pagkasulti usara lugar na ka pito lugar na ka espiritu pero usara na kalawas ang gisudlan niya basahon ko ang prueba kay nga kun matud pa kun kinsa ang nahimong katumanan ana kaya para nimo palabuton ra ba na tagna ra ba na matud pa nimo dili man taw na tagna kay akto man na pagsulti ni Kristo sa iyang panahon kanang pagaistorya ug wala po na magisgot nga pito na ka espiritu nga pinuto na kalawas sa dautan nga gisudlan sa taong espiritu pito na kalawas kun dili usara na kay huno na kun atong padon katong tao nga dautan milakaw siya o mikuha siya pito laing pito sa ato pa ikawalo siya ug ato mang sundan imong pan ba argumento pero kung ang Biblia maotong kuagpayag kung doon na may dautan nga espiritu nga misulod lugar dito sa tao unya gipagula ni Kristo sa lawas lugar sa tao wala na magisgot nga pito ra gyud na ang individual ana oy nagisgot og individual kundi kung pila sila ka buok usara kalawas ang ilang gisudlan ana alang sa imong kasayuran yo sa Marcos sayang kapitulo 16 bersikulo 9 kay nasaypan man nin taon ni Monike sige lang ako la ninggian kining pagaistorya ang atong executive ani mooy nagparsyal og hatag og pagtudlo ani nga pamaagi dili kay kun wala ni itudlo wa koy kay kabantaagan ini pero kay gitudlo man niya sabot na og siya mooy munubag ani kay busa kini ako agig parsyal lang nga pagpasabot mo yaw sa Lucas ang kapitulo 8 16 bersikulo 9 nga mabasa na to alang sa imong kasayuran matud pa dinhi sa basahon sa Marcos atong unahon unya kapitulo 16 bersikulo 9 gingon ug sa pagabadlaw niya sa kadlawon sa nunang adlaw sa semana si Kristo nga siyang nabanlaw siya mitungha pag-una kang Maria Magdalena dito siya pakita ba kang Maria Magdalena nga kinsa ni Maria Magdalena ang iyang gipagulaan og pito ka mga yawa tiyaw mo na pito ka mga yawa gipagula ni Kristo ditong Maria Magdalena kinsa rang gisudla siya wa si Maria Magdalena dili pito kayawa ang gisgutan pero dito misudod kang Maria Magdalena sa lawas ni Maria Magdalena musa ang imong pagpaningil sila ni Cesar sila ni Samuel sila ni si Luloy Reverend nagpatawag Reverend Ronnie Mangalos unya Rilas di Brisaba sa pa ipihap sikag ipihap unya ang tanto nimong patunong-tunong wala gyud in town katunong kay nga naman tud kay dili na maoy gibabuot gipasabot sa nakasulat sa Biblia pagsulti ni Kristo wala na siya maghatag og individual nga matag usa kayawa nga misulod dito sa pito pod kalawas kun dili usara pito sila kayawa pero usara gisudlan usara kalawas dili sa masingon nimo nga pito ni sila unya nakaigo ka nga pagpatumong nimo nga rin namo di yun maigo kay dili man mo ibuot di pasabot mao na kay nga asa pag yun ang dugang pang additional nga mabasa na to nga usa kung pila sila kabok usa ra gyud ang kanang masudlan ni ana niya basahon ta aron mahatagan na to og dakong pruiba ba sa pamasin na lang nga matimbang-timbang itaw ni Brother Valencia ang mga iyang mga istorya ba dili kay pag istorya niya ditso nag-bus-out magdibanga usa na Brother Valencia oy ayaw ditso nag-dadas kanginan kay matud pa nagduda man ko nimo nga maghatag nag-discredit sa among tagsa-tagsa ka mga
kaugalingon nga malungsis mi. Ha? Ayaw ana. Igsuon ra uta, parehara gutag Dios nga tuan, gilagaran. Unya nganong ingnaon manimo pagpamaagi kini ako tambag lang ni ba. Mamanggan ito nga amo kang giaber sa una. Nga ato na sa pag kigbalik na ni Reverend kay may ito nga ibalik na to ang atong mga banding sa unong panahon nga aligre kay ta. Wala tay mga kataha sa usab pero ikaw man gyud mo ay nagmagahi niya ng tanan. Busa ato ning pribahan nga basta daotang espiritu nga bisag pila pa na kagrupo sa mga espiritu usara gyud sudlan ni ana yaw. Lucas sa iyang kapitulo 8 bersikulo 26 hangtod sa 33 ang atong pagabasahon. Niya din matud pa din kung atong basahon nga matud pa unya miabot sila sa kayutaan sa mga Gerasinhon nga diha sa atbang sa Galilea. Gerasinhon nga atbang daw sa Galilea. Og sa paghikawas niya sa yuta, gisugat siya sa usa ka taong giwaan, si Kristo nga buot gipasabot. Katong taong gisagot, gisugat siya usa ka taong giwaan katong pag-adto niya Gerasinhon. Matud pa atong padayon gisugat siya sa usa ka taong giyawaan nagikan sa lungsod sulod sa taas nga panahon siya wala na magsulob og mga biste sa to pa naghubas burlis ning tawana ug wala siya magpuyog balay kundili diya sa mga lubong na nagpuyo ning maong tawo nga gisudlan sa espiritu nga dawtan sa yawa gingon. Og sa pagkakita niya kang Hesus katong gisudlan sa yawa nga usa ka tawo siya misyagit og mihapa sa iyang atubangan katong tawo ug sa makusog nga tingog mingon unsay imong labot kanako Hesus anak sa labing halangdon Dios magpakiluoy ako kanimo ingon tong yawa nga tawo nga gisudlan sa yawa ayaw intawon ako pagsakita ingon ang tao nga gisudlan sa yawa kay si Jesus misugo man ugod sa mahugawng espiritu sa paggula gikan sa tao mao manay mandasyon ni ni Kristo ngadto sa mga mahugawng espiritu sa paggula sa lawas sa tao unya matud pa kaysa makadaghan siya pagdakpon niini siya gibantayan og gitalakalaan og gidapusan katong mga taong gisugdan sa yawa nga datong espiritu apan ang mga gapos iyarang pamugtuon yatong tao ug siya giabog sa yawa ngadto sa mga dapit nga wow miabog pag yun ang yawa ngadto sa gabot nga waaw imbis yawa nung datong misulod niya giabog gid siya busa ubay-ubay gini ang mga yawa unya si Jesus nangutana kaniya kinsa may imong ngalan ipangutana si Kristo katong tawo nga dautan nga giyawaan ha kinsa imong ngalan unsay tubag ngadtong tawong giyawaan kinsa may imong ngalan ug siya mitubag Legion kay daghan man ugod ang mga yawa nga nahisulod kaniya usa ang tubag sa tawo nga giyawaan Legion daw ingalan ang kahulogan sa Legion kay daghan man ugod ang mga yawa nga misulod kaniya dagang yawa nga misulod klase-klase nga misulod nga yawa didto niya adtong lawas sa usa ka tawo usa ra ka tawo pero daghan silang mga yawa nga misulod pero usa ra gisudlan ang tawag niya adto Legion ang tawag nga mao tong yawa nga ang kahulugan basta daghan di ang yawa nga mosulod gitawgan pagkatawgon kag Legion mga kaigsunan ha unya kumusta naman Brad Valencia ingon kap bito ni sila kabuok kamo Luloy Charlie Rune Mangalos Dibs Rizaba unya Rini Tilibrico unya Ronald Kanyaman unya kinsa patong Cesar Patio Hernan Pipe unya sila si Samuel Montemayor unya sila pas Mario
sabit o uwa ko masayop mo na apelido o pagkadagana dagana kay sumura na 7 di lang nato kwintahon tanan kay pagkadagan 29 bigod ka mga istasyonan ang atong nasudlan sa mga pinagis mga lagitong lamdag sa kinabuhi. Busa kanang mga pagtumbok-tumbok niya aki nga giakusar diri kanato sayop intaw na dili na gawas nga ang dakong sayop niya nga ang matud pa katong mga yawa nga gisgutan nga espiritu nga dautan mao nang gikasaaran ni dagpak naman noos mga katawhan nga mga kaliwatan nga taghalayo unsa banis aki karon kay Legion man kung aton ning atuan ang kuan unsay kulugan sa Legion sama sa Smith Bible Dictionary gitukuha na to ang Legion nga kulugan grupo kana sa mga kuan mga army Roman army nga naggrupo kana sila nga gani ang ilang gidaganon 6,000 ka buok nga mga dautan na silang mga grupo sa mga kanang mga army mga kaigsunon mga opisyal na kay mga naguna sila infantry guna division o infantry maguna sila kun imo nang basahon kanang Smith Bible Dictionary busa kanang pulong Legion unya napay gipakapin nga sitas Mateo 26:53 nagtumbok po na sa mga daotang espiritu dito daghan grupo na sa mga espiritu nga dautan ug Marcos 5:6 naa dito nakasulat sa Smith Bible Dictionary ug akong gitan-aw kaganiya busa kanang gingong iyawa nga musulod kanang naalugar sa 12:43-45 dili intaw na individual kayoy usara na pero daghan ng mga yawa nga naggrupo-grupo na sila nga isulod ngadto sa lawas sa tao para atong ibasa nato sa Lucas 8:26-33 nga gihubad ang Legion tungod kay daghan man ugod ang mga matud pa dinhi daghan man ugod ang mga yawa nga naisulod kaniya yadtong tao ba unya matud pa nimo ingon ka sa mga umaabot pa ng mga kaliwatan o katawhan kanang masudlan anang espiritu nga dautan asay umaabot nga wala man na maghisgot og umulabot kay preset man na nga gisgutan ana kay kun ato nang basahon ang pagbalik ang 45 sa Mateo iditso lang nato aning pan bila nato English version sa Mateo 12 atong iditsos 45 ingon man din matud pa sa maong bersikulo 45 ug unya mulakaw siya ug magkuwag laing 7 ka mga espiritu nga labi pang dautan nya kay kaniya og labi pang dautan kay kaniya og sila musulod og mupuyo niini og ang ulahing kahimtang niya adtong tawhana matud pa labi pa ka ngilad o labi pa ka dautan sa sinugdan mo usab kana ang mahitabo niining kaliwatana nga dautan wala magtumbok nga mausab kini ang mahitabo niadtong kaliwatana nga dautan kag pangisgap niadtong kaliwatana nga dautan nagpasabot na kay og umalabot ta future na pero kay present ang gisgutan ni ana kay matud pa dinhi sa Mirayam kanang imo nang i-plural i-dis nimo sa mga akto sa mga pangitabo nga matud pa dinhi atong i-search kadali nga naghisgot nag-present or panahon nga akto sa ilang pagtumbok lugar nga panahon nga gihisgutan busa dili na ingon nga adto na mulutaw sa umalabot nga panahon kay karon ng panahon na o niadtong panahon Kristiyano kana malutaw umatuman kanang giingon nga espiritu nga dautan nga may gisudlan nga matud pa usak ka lawas nga gisudlan nga gani unang-una nga si Maria Magdalena may 7 ka espiritu nga gipagula ni Kristo siyara usara unya atong gisigundahan katong tao nga giyawaan nga gipagula ni Kristo nga nag-ingon nga ang iyang ngalan Legion
daghan sila ang misulod lugar sa iyang lawas. Usara, yapon. Busa, sukwahi sa imong giingon, imong gipasangil diri namo nga kami na ang katumanan ni anang kanang singa na nang naa sa 12:45 natuma na ki sa panahon pang Kristo. Unya ang nakapait pa nimo ang mga katawhan niya na nga mga nahimong kanang kinsa na sila naa na sa kanang halayo nga silangan kay nagbuhat 2:39 ka ug asa dapit nga pagkalim silangan naas Pilipinas kay gigamit nimo nga matud pa sa kanang matud pa 43:5 hantod sa 4 muna ang ilis law sa pulis Israel nga mga katawhan nga anak lalaki o anak sa Dios matud pa niyo unya kana pagtumbok nimo mao nang gisudlan nga gingon ni Master sudlan na sa daotang espiritu taka malang kakake nga ang mga kaliwatan nga tagalayo silangan mga kaliwatan man nga ang ilang dala nga balita sa Espiritu Santo nga kung kinsa ang Espiritu Santo nga atong gitugan si Master Tomas Dio Senior ang katumanan sa Espiritu Santo unya kung dawaton sa tao kanang maong balita kalaglagan ba ang patulgan ni ana kana para nimong malaglag man una kay matud pa sudlan nas daw tang espiritu sabad diha taka man lang kag hubad ni noon yaw ang katumanan na ana kay mga tao man na nga gitag na unang Pedro 1:12 nga madala silang balita sa Espiritu Santo unya alang sa unsa nang ilang pagbalita sa Espiritu Santo alang sa kalaglagan ba Epeso 1:13 kun dili kun dawaton sa tao dili kalaglagan kundi para kana sa kaluwasan sa tao. Ngano nga Espiritu Santo na ilang dala nga wali ug dili Kristo kunod sa makadaghan nato nga pagtuon nga ang baliti nga Kristo daan nga ilang gipatin-aw sa mga apostol nga kato dili to magpadayon tun kay kato dili pa mao ang kahingpitan nga balita busa mawala pa to pag busa hingpit ug dili pod yuba tul kay ang yubang nga balita naitugon nga dili na hitudo ug dili na hisgutan ang iyang ngalan busa ang balita nga dadon mulutaw niining dapita sa layong silangan balita sa Espiritu Santo nga dili intawon mo malaglag mga kaigsunan dili mo sudlas datong espiritu sukwahi sa gingon ni Akalino Valencia kay kung ingon dawaton ning paong pagbalita namo para intaw ni sa kaluwasan sa inyong mga kalag, mga kaigsunan ug mga kaigalaan namo nga nagsunod niining maong programa. Busa manginaot mi, uno manginaot ko nga pinaagi sa maong pagpahayag nako nga unta nabuka ang mga mata sa atong igsuon. Wala man ta ingon nga nakig-away ta ni aki kay sa atong pag uban-uban sa pagkuyog nato dinhi naisayob man gyud mo kung unsa na mo lugar kasuod ning tawana busa karon ba subo lang kayong palandungon nga ini ang dagan sistema sa mga pangitabo busa kay manginaot ko nga unta makabuka o mabakwa buka imo mga mata dawata og paminawa ang maayo namong mga kambag alang kaniyo para ka mabalik ka nining atong kanang pagtulunan kay murag nikawas naman ka busa tama lang ko dinhi mingon lang kaninyo nga sama sa pahayag o sa panalangin sa magtutudo Divine Master Tomas Dio Senior nga makaabot unta ninyo sa tasatag sa nimo ninyo kabang nga kasing-kasing aron niya na alabaw na gyud ni Agibalino Valencia aron niya na nga matuhop ang among pagpamatuod din ginamit namo ang Biblia uban sa mga giya sa balaang espiritu ni Master ubos usab sa pagpaluyo sa atong Executive and Vice President Charlie Eugenio o Reverend Charlie Eugenio o kini usab ang inyong alagad sa kinan kini si Brother Samuel Montemayor muingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyud kita sa samang oras ug istasyon ug maayong hapon kanatong tanan. Sayang